Busa, kung atong tanawon ang kasaysayan sa mga tao sumala sa gingon sa Biblia, atong makita sa walay pagduha-duha nga ang kasaysayan nga gipadayag sumala sa pulong sa Dios ingon nga nasulat sa Biblia. Klaro gayud nato kini nga makita, tin-aw nga kamatuoran nga ang Biblia pulong sa Dios. Tan-awa kini karon ang kasaysayang bisi pwedeng mabahin sa duha. Tagduha kalibo ka mga tuig nga kapanahonan. Kini nga panahon mao ang katuigan sa mga pinili nga katawhan. Ang mga katawhan nga gipili sa Dios. Sa pulong karon gipasabot nini ang mga Hudiyo, ang mga Israelihanon. Ngano nga ang mga Israelihanon nahimong pinili nga katawhan? Dili ba kini murag may gidapigan? Adunay daghang mga tawo nga nagpuyo nining kalibutan ug may daghang kaliwatan ug daghang mga nasod. Nganong gipili sa Dios ang mga Israelihanon diha sa tanan nga mga nasod? Dili ba bias ang Dios niini? Daghan ang mga tawo nga nagreklamo niini. Sa makausa, nagpatigayon ko og Bible conference sa Korea. May usa ka tawo nga mitindog ug migawas sa dihang ako naghisgot mahitungod sa mga piniling katawhan. Akong nahibaluan sa wala madugay nga siya membro sa mga tinahod nga hataas nga mga tawo sa Korea ug siya nasakit sa paagi nga ang mga Hudiyo gipili sa Dios. Apan sa wala madugay siya mibalik ug siya naluwas. Apan kini nga pangutana, nagpabilin kung ngano nga ang mga Hudiyo nahimong mga pinili sa Dios. Apan kinahanglan nimong masabtan nga dili kini kanunay maayo nga mahimong usa sa mga tawo nga gipili sa Dios. Dili ko malipay nga mahimong usa sa mga katawhan nga gipili sa Dios. Wala ako'y igo nga panahon sa paghisgot nini, apan kinahanglan nga masabtan nga tungod kay ang Israelihanon nahimong mga pinili sa Dios, wala kini magpasabot nga ang matag usa kanila luwas na. Apan kun mao kana ngano sila ang gipili? Sila ang mga katawhan nga pinili sa Dios, aron sila nga mga katawhan nga pinili sa Dios mao'y magdumala sa kasaysayan sa katawhan. Apan nganong gihimo niya kini? Atong tan-awon ang laing bahin sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Ug ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo ug sa babay, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat. Siya magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Dire ang binhi sa babae na tumbok kang Hesus. Ang matag usa ka tawo sa kalibutan mao ang binhi sa lalaki. Kung ang apelyido sa amahan ni Smith, ang apelyido sa anak nga lalaki Smith usab. Kung ang apelyido sa amahan Jones, ang anak nga babae pagatawgon og Miss Jones. Ngano man kini? Tungod kay natawo ang bata sa dugo sa iyang amahan. Apan unsa man ang mahitungod sa inahan, ang inahan mao ang umahan. Umahan ang papel sa inahan, ug ang amahan magtanom sa binhi sulod sa umahan. Busa napasa ang linya sa pamilya pinaagi sa dugo sa amahan. Umahan ang papel sa inahan. Mao kini ang hinungdan nga ang mga bata hatagan sa parehang nga apelyido sa amahan. Ang bata hatagan sa apelyido sa amahan. Apan si Hesus natawo sa birhen, ang birhen nga si Maria. Ako na kining giingon kaniadto, apan ingon nga pahinumdom, napasa ang sala gikan sa dugo sa amahan, ug busa pinaagi kang Adan ang matag usa na himong makasasala. Apan si Hesus natawo sa Birheng Maria, mao nga nahimo siya nga binhi sa babae. Si Hesus ragayod ang tawo nga nahimugso sa binhi sa babae. Giingon dinhi sa Genesis nga sa dihang ang binhi sa babae mianhi sa kalibutan, siya magasamad sa imong ulo. Ang Dios naghisgot sa bitin dire, siya naghisgot sa yawa. Sa dihang siya nagingon nga binhi sa babae nga magsamad sa ulo sa bitin, kini gipasabot nga iyang lumpagon ang yawa. Kini nagpasabot nga ang yawa maggunob ug unya giingon ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Unsa man ang gipasabot niini? Gipasabot nga ang bitin nga mao ang yawa nga mupaak sa tikod sa binhi sa babay ug magsamad kaniya. Ug mao gayud kini ang mahitabo. Maingon nga gitagna dire gipatay sa yawa si Hesus
gipatay sa yawa si Hesus. Tingali gunahuna ninyo nga murag kahibulungan ang akong gisulti. Busa atong tan-awon kini sa Biblia, atong ablihon ang Ebanghelyo sa Mateo Kapitulo 3 sa bag-ong tugon. Kapitulo 3, versikulo 7. Mateo Kapitulo 3, versikulo 7. Atong basahon kini pagdungan. Apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga Fariseo ug sa mga Saduceo ang midugok aron sa pagpabautismo, siya miingon kanila, kamong anak sa mga bitin, kinsa bay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagiw gikan sa kapungot nga umalabot? Tan-awa ang giingon dire. Ang mga Fariseo ug mga Saduceo nga naandan nga mga Hudiyo ug sa dihang nakita sila ni Juan nga magbubunyag nga miduol kaniya aron magpabautismo, gitawag niya sila og kamong anak sa mga bitin. Ang pulong nga kamong anak sa mga bitin nagpasabot nga anak sa yawa. Sila mga anak sa yawa nga nagpakita sa tanaman sa Eden ingon nga bitin. Mao kining mga tawhana nga nagpatay kang Hesus, naglansang kaniya sa cross, apan ang Dios nagbuhi pagbalik kang Hesus. Ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, ug niini nga bahin ang bitin atong masulti nga maoy nagsamad sa tikod ni Hesus. Bisan si Hesus napatay, ang Dios nagbuhi kaniya pag-usab gikan sa mga patay, ug busa sa tikod lang gayod siya nasamad. Apan tingali lisod kini sabton. Tungod sa katarungan, ang cross ni Hesus mao ang kamatayon sa yawa, ug unya sa dihang si Hesus mobalik pag-usab sa kalibutan, ug ang yawa malaglag gayod, hingpit siya nga malaglag. Busa, ang kasaysayan sa katawhan mo ang proseso sa makalilisang nga gubat. Mao kini ang makusog nga gubat taliwala sa binhi sa babay, si Hesus, ug ang bitin, ug ang iyang kaliwatan. Ang kasaysayan sa katawhan mo ang natad sa panggubatan, alang sa pakigbisog taliwala sa duha ka gahom. Maingon nga kini nga gubat taliwala sa gahom sa Dios, ang gahom sa Dios mao si Hesus, ug ang gahom sa yawa. Mao kini ang gubat taliwala ni Hesus ug ni Satanas. Nagpadayon kini nga gubat sa kasaysayan ug sa katapusan. Sa dihang si Hesus mubalik pag-usab sa kalibutan, ang yawa malaglag. Siya madakpan ug mabilanggo. Ang gubat matapos diha sa kadaugan ni Hesus. Apan ang yawa nakahibalo ning tanan, tungod kay siya nakahibalo niini, sapagkat tinuod siya nahibalo ni sukad pa nga ang Dios nagsulti nining pulonga kaniya sa tanaman sa Eden. Tungod kay ang yawa nahibalo na sa plano sa Dios ug siya nahibalo sa mahitabo kaniya sa katapusan, gihimo niya ang tanan aron pugngan si Hesus, ang anak sa Dios, diha sa pagkahimugso dinhi sa kalibutan, alang sa kasaysayan sa katawhan. Atong tan-awon ang Biblia karon. Atong tan-awon ang Ebanghelyo ni Marcos Kapitulo 1. Makita kini human sa Ebanghelyo sa Mateo. Marcos Kapitulo 1, Marcos Kapitulo 1, versikulo 23. Marcos Kapitulo 1, versikulo 23. Og niadtong tungora, sa sulod sa ilang sinagoga, dito'y tawo nga gisudlan sa usa ka mahugaw nga espiritu. Og misinggit ang mahugang espiritu nga nagingon, unsa imong labot kanamo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Nakailabaya ako, kinsa ikaw, ang balaan sa Dios. Sa panahon ni Hesus, adunay daghang mga tawo nga gimanduan sa mga demonyo o mga daotang espiritu. Kini usa ka pagsulay sa paghagit kang Hesus, dili ba? Sa dihang ang maong tawo nga gimanduan sa daotang espiritu nakakita kang Hesus, siya misinggit nga nagaingon, unsa imong labot kanamo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Ila kining gisulti tungod kay nahibalo sila sa plano sa Dios nga gipadayag kaniadto didto sa tanaman sa Eden, nga kun ang binhi sa babay mo abot, laglago niya ang daotan. Ang yawa nahibalo niini. Busa ang daotang espiritu nag-ingon, mianhi ka ba sa paglaglag kanamo?
Ako nasayod kinsa ikaw, ang balaan sa Dios. Adunay mga pareho nga mga bersikulo niini sa laing bahin sa Biblia usab. Busa ang yawa nahibalo nga siya malaglag sa dihang si Hesus moanhi sa kalibutan. Mao kini ang hinungdan nga nang limbasog siya kanunay sa pagbabag kang Hesus nga mataw sa kalibutan. Wala kitay panahon sa pagsusi nining tanan karon, apan kun imong susihon pag-ayo ang kasaysayan sa wala pa si Kristo gikan sa mga punto nga bahin sa Biblia, imong makita kung giunsa ni Satanas ang kanunay nga pagsulay aron babagan si Hesus sa iyang pagkatao sa kalibutan. Gihimo ni Satanas ang tanan aron mahunong ang mga panghitabo. Usa sa ehemplo niini mao ang nahitabo taliwala sa Juda, ang ikaupat nga anak ni Jacob, ug ang iyang umagad nga babae. Si Juda adunay pagpakighilawas nga kalamigitan sa iyang umagad nga babae, ug ang resulta ang babae nahimugso og kaluha nga anak nga lalaki nga iyang ginganlan og Pares ug Sira. Aduna pa bay laing hugaw nga sama niini? Apan adunay hinungdan niining maong panghitabo. Si Satanas nahibalo nga sa umaabot, si Hesus mahimugso sa kaliwatan ni Juda. Busa nagplano siya sa pagputol sa kaliwatan sa panimalay ni Juda. Apan sa dihang nakita nga ang kaliwatan ni Juda murag maputol, naghimo diha-diha dayon og pamaagi ang Dios. Ang umagad nga babae ni Juda nagbisti sa iyang kaugalingon ingon nga burikat. Iyang gitabunan ang iyang naong sa bilo ug gitintal niya ang iyang ugangan nga lalaki. Og ang bunga siya naghimugso og duha ka anak nga lalaki. Ang kamagulangan nining maong kaluha nahimong kaliwatan ni David, ug unya nahimong kaliwatan ni Hesus kung kaliwatan ang hisgutan. Apan usa lamang kini kapanag-ingnan. Sa katibuk-an sa kasaysayan sa wala pa niabot si Hesus sa kalibutan, ang yawa kanunay nga nikigbisog sa pagbabag sa pagkatawo ni Hesus. Apan sa matag panahon nga siya nagbuhat nini, ang Dios naghatag diha-diha nga tabang aron magpabilin ang padayon nga kaliwatan nga sa diin si Hesus nahimugso. Bisan sa panahon sa pagkatawo ni Hesus, ang yawa nagsulay sa paggamit kang Haring Herodes aron patyon ang bag-ong nahimugso nga bata. Ako nakasiguro nga ikaw nahibalo gayod niini sa panahon nga si Hesus na tao. Ang manggialamon nga mga tao na ngadto gikan sa sidlakan, sila nasayod nga ang bituon nagpasabot nga ang hari nahimugso, busa ilang gisunod ang bituon nga naggiya kanila una sa tanan sa palasyo ni Herod. Ilang gisulti kang Herod nga sila mianhi sa pagsimba sa bag-ong natawo nga hari. Si Herodes na makak, gisultihan sila nga mulakaw og pangitaw ng bata ug unya sila mubalik ug musulti kaniya aron siya moadto ug mosimba. Ang manggialamon nga mga tao mibiya sa Jerusalem ug miadto sa Bethlehem nga sa diin ilang nakaplagan ang bata. Ug unya sila gisultihan diha sa damgo nga dili mo balik sa ilang dapit pinaagi sa ilang dalan. Busa ang plano ni Herodes sa pagpatay sa bata nga si Hesus napakyas. Unya ang amahan ni Hesus nga si Jose nagdamgo usab. Sa tinuod si Jose dili ang lawas nung amahan ni Hesus. Siya mao ang gitumbok nga nagpadako kaniya. Si Jose usab nagdamgo ug sa iyang damgo gipadayag kaniya nga si Herodes nangita aron patyon ang bata nga si Hesus. Si Jose gipanghimangnuan sa pag-adto sa Ehipto kauban sa iyang asawa ug ang bata. Si Herodes wala mahibalo kung kinsa kining bata nga si Hesus. Busa siya nagmando nga matag bata nga nagpanuigon og ubos sa duha ka tuig patyon. Apan si Hesus nakaikyas, siya wala napatay. Busa unsa man ang gipasabot nining tanan? Ang plano sa Dios mao ang pagpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan diha sa kinatung-ang kasaysayan aron iyang pagaluwason ang mga tawo gikan sa kamot ni Satanas. Apan ang tawo maluwas lang kung ang yawa una sa tanan malaglag. Busa samtang ang yawa kanunay nagsulay sa pagbabag, ang Dios nagpili og usa ka nasod, ang nasod nga mga Israelihanon, ug gibuhat ang iyang plano sa tibuok nga kasaysayan nining maong nasod. Ug unya sa katapusan sa kasaysayan sa katawhan nga gipili sa Dios si Hesus mismo mataw dinhi sa kalibutan pinaagi sa maong nasod. Kinitungod sa pagbabag ni Satanas mao ang Dios nagpili nining usa ka nasod ug gitipigan sila sa ubos sa iyang pagbantay. Mao kini ang hinungdan nga ang mga Israelihanon nahimong mga pinili sa Dios. Ang piniling katawhan sa Dios. Nganong sila man ang gipili? Pareho nga gipili sa Dios ang nasod
ug ang puloy-anan kundiin ipadayag niya ang iyang buhat. Aduna ako'y mapa dire nga makita ang dapit sa tungang sidlakan. Dire ang Israel. Base sa geografiya, ang Israel mo ang pinakatunga nga bahin sa kalibutan. Ang siyudad sa Jerusalem anaa sa tunga sa Israel. Sa amihanan mao ang Moscow, dire ang Ehipto, dire ang Saudi Arabia, dire dapita mao ang Iran ug Iraq, dire ang Syria, dire ang Turkey. Kini nga dapit dire mao ang pinakasentro nga bahin sa tibuok kalibutan. Base sa geografiya, ang Dios nagtukod ining tungang bahin ingon nga dapit diin iyang pagahimuon ang iyang plano. Sa ako nang gipasabot kaniadto, kining kalibutan gitugyan na diha sa yawa. Sa sinugdan, gitugyan kini ngadto kang adan nga may kasuguan nga siya ang magdominar niini. Apan unya, nahagbong kini ngadto sa kamot sa yawa. Atong mabasa kini sa Lucas Kapitulo 4, dili ba? Busa ang Dios naghimo og plano aron iyang mabawi ang kalibutan gikan sa pagkupot sa yawa. Aron mahimo kining maong plano, siya nagkinahanglan una sa tanan sa pagpili og lugar. Mao kini ang iyang atanganan sa ingon ani adire. Og nagpili siya og nasod og nagbutang og plano sa kasaysayan sa maong nasod. Pinaagi nining maong nasod nga si Jesus matawo ug mao kini ang plano sa Dios aron ang kalibutan mabawi gikan sa kamot sa yawa pinaagi ni Hesus. Uban sa mga kaliwatan sa nasod nga Israelihanon, adunay usa ka tawo nga ginganlan og Abraham. Kining maong tawo nga si Abraham sa sinugdan nagpuyo sa Ur sa Chaldeans. Kung ikaw mutan-aw na ning maong mapa, dire mong makita ang Persian Gulf. Mao kini ang Iraq. Adunay daghang kaguliyang nining maong dapit. Ug sa miaging mga tuig mao kini ang dapit sa Gulf War. Nganuman ang Gulf War nabungkag, kini nabungkag tungod kay si Hussein misulay sa pagsulong sa pag-ilog sa Kuwait. Ug ang resulta sa Gulf War nabungkag, mao kini ang kasagaran nga kahibalo, apan ang makapaikag nga punto mao kini niadtong panahon na si Hussein miangkon nga sa sinugdanan ang Kuwait parti sa iyang nasod. Sa tinuod mao kini ang kamatuoran. Sa sinugdan sa milabay nga mga katuigan, ang Kuwait sakop sa daang gingharian sa Babylonia. Mao kini ang Persian Gulf. Sa dugay nga panahon, ang lugar sa Babylonia nabahin ug ang nasod sa Kuwait natukod. Daghang lana ang Kuwait mao nga gisulayan kini pagsakop sa Iraq aron mailog ang maong lana. Kining nasod sa Babylonia maoy nagkupot sa pinakaimportante nga posisyon sa Bibliyanhon nga kasaysayan. Pinakaimportante nga posisyon apan ang oras dili magtugot kanako sa pagtuki niini karon. Ang Baghdad maong sentrong syudad sa Babylonia. Dinhing dapita gitukod ang Tore ni Babel. Og akong nadungog pila ka tuig ang milabay nga adunay pagsulay nga tukuron pag-usab ang Tore. Dinhing dapita diin si Abraham ang katigulangan sa mga Israelihanon nagpuyo. Dinhi si Abraham sa sinugdanan nagpuyo. Siya nagpuyo sa daang Babylonia. Apan ang Dios nagtawag kaniya og nagsulti nga mobiya siya nining dapita ug mulakaw sa yuta nga ipakita kaniya ang yuta nga mao ang Israel. Ang Dios nagtawag kang Abraham diha sa iyang yutang natawhan ug naggiya kaniya sa yuta sa Israel tungod kay siya nagplano sa paghimo og kasaysayan alang sa iyang mga piniling katawhan diri. Siya nagplano sa pagtukod sa kasaysayan sa iyang piniling katawhan aron unya si Jesus mahimugso nining kalibutan pinagi sa nasod nga iyang gipili. Ang kasaysayan sa iyang pinili nga katawhan, ang kasaysayan sa mga Israelihanon, ingon nga gisulat sa daang tugon, importante gayod nga pagtulunan ug usa sa gikinahanglan nga pagatun-an gayod og maayo. Importante kayo ang kasaysayan sa mga Israelihanon sa pagsabot sa Biblia. Gipadayag sa Kapitulo 1 ngadto sa 11 sa libro sa Genesis ang pagbuhat sa atong kalibutan. Ug unya gikan sa Kapitulo 12 ngadto sa katapusang kapitulo sa Genesis, kadaghanan niini nahasulat ang kasaysayan sa mga Israelihanon. Busa sa dihang una gitawag sa Dios si Abraham, wala gayod mahibalo si Abraham kung asa ang iyang katapusang padulngan. Ug sa mubo nga panahon iyang nakaplagan nga nanimuyo siya sa Haran, sa panahon karon mao ang Turkey.
ug sa wala madugay iyang nadungog ang tingog sa Dios sa makaduha nga higayon, ug ang Dios naghatod kaniya sa yuta sa Israel diin nagpuyo siya hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi. Sa maong panahon, sapagkat tinuod kini wala pa pagatawga nga yuta sa Israel. Apan mao kadtong dapita diin ang kasaysayan sa mga Israelihanon nagsugod sa pagpadayag. Ang kasaysayan sa mga Israelihanon ingon nga nasod bisan pa wala magsugod sa pagkamugna sa panahon ni Abraham. Niadtong panahon na ang panimalay lamang ni Abraham ang anaa didto. Ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob mao ang bahin nga perminting makita sa panahon ug usab sa Biblia. Ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, si Isaac mao ang anak ni Abraham, ug ang anak nga lalaki ni Isaac mao si Jacob. Kining tutulok ka mga tao, Abraham, Isaac ug Jacob, mao ang katigulangan sa mga Israelihanon. Ngano man nga ang Biblia nagsulti, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob. Adunay lalom kaayo nga kaghulugan niining maong mga pulong. Ang Diyos ni Abraham nahimong Diyos ni Isaac, human sa kamatayon ni Abraham. Ang Diyos ni Isaac nahimong Diyos ni Jacob, human ang kamatayon ni Isaac. Ug unya ang Diyos ni Jacob nahimong Diyos sa Israel, ang nasod sa mga Israelihanon. Busa, ang Diyos ni Abraham napasa og napanunod pinaagi ni Isaac ug ni Jacob ngadto sa mga Israelihanon ingon nga nasod. Kini nagpaila sa kamatuoran nga ang Dios iyang gihimo ang iyang trabaho. Gidala ang iyang plano dinhi sa kalibutan pinaagi nining maong nasod, ang Israelihanon ang mga piniling katawhan. Ang Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon sa kalibutan pinaagi sa nasod sa Israel. Ug busa, kung atong tan-awon ang maong kasaysayan sa mga Israelihanon ug tun-an kining kasaysayan sa detalye, atong makaplagan nga ang Dios klaro nga nag-abli sa iyang plano sulod sa kasaysayan nining nasod ug atong masiguro nga buhi gayud ang Dios. Mao kini ang hinungdan nga importante gayud para kanato nga tun-an ang kasaysayan sa mga Israelihanon pinaagi sa Biblia. Karon, magpadayon kita sa atong pagtuon mahitungod sa kasaysayan sa nasod sa Israel. Kung imong makita ang salida, the Ten Commandments, tingali imong mahinumduman nga nanaog sa Ehipto ang mga Israelihanon ug namuyo didto. Wala ko nagplano sa pagtuon sa detalye nini karon. Human sila manimuyo sa Ehipto sulod sa 400 ka mga tuig, ang tawo nga ginganlan og Moses nakita sa maong yugto ug nagsugod sa paggiya sa mga Israelihanon aron mapagawas sa pagkaulipon. Mao kini ang Ehipto. Og si Moses nagiya sa mga Israelihanon pagawas sa Ehipto, ngadto sa kamingawan tabok sa suba sa Jordan ug ngadto sa yuta nga gitawag karon og Israel. Nganong gitabangan man sa Dios ang iyang mga katawhan gikan sa kamot sa mga taga-Ehipto niadtong panahon na? Kini tungod kay gusto niya nga giyahan sila sa yuta sa Palestine aron ilang okupahon ang yuta sa Palestinhon ug ipatukod ang gingarian sa Israel didto. Mao kini ang hinungdan nga gibuhat kini sa Dios. Atong makita sa atong kaugalingon gikan sa makasaysayon nga hunahuna kung kini tinuod ba o dili. Bisan karon maghisgot kita mahitungod sa yuta sa Palestine. Kining maong yuta gibahin aron ang mga Israelihanon magpuyo sa usa ka bahin ug ang mga Palestihanon sa laing bahin. Sa Biblia, ang yuta sa Palestihanon gitawag og yuta sa mga Filistihanon. Gitawag kini og yuta sa mga Filistihanon. ug ang mga Israelihanon ug mga Filistihanon o mga Palestihanon adunay panag-away niining yuta sulod sa 3,500 ka mga tuig ang nangagi. Sila gayud ang mga Palestihanon o mga Filistihanon sa sinugdan ang namuyo didto. Sa dihang si Abraham unang naabot nining dapita, nagpuyo na daan ang mga Filistihanon didto. Ug sa dili padugay sa dihang si Moses nagiya sa mga Israelihanon pagawas sa Ehipto ug nagdala kanila sa maong yuta, ang mga Filistihanon ug ang ubang mga tribo nagpabilin nga nagpuyo didto. Nagpuyo didto ang 7 ka tribo sa mga Amorihanon. Apan nakaabot ang mga Israelihanon ug nag-abog sa mga Amorihanon, giokupar nila ang parte sa yuta ug didto ilang gitukod ang nasod sa Israel. Apan hangtod karon adunay mga away para sa maong yuta, bisan karon sa maong gihapong dapita.
Ang mga Hudyo nga namalik sa Israel gikan sa tanang dapit sa kalibutan gikuha pagbalik ang ilang yuta gikan sa Filistihanon niadtong 1967 nga naila nga Six-Day War. Karong mga adlaw nagpuyo paghihapon ang mga Palestihanon sa Gaza Strip ug sa lugar dool sa Jericho subay sa West Bank sa suba sa Jordan. Nagpuyo sa maong lugar ang mga Palestihanon apan wala sila tuguti sa pagkupot og bisan unsa nga mga hinagiban og ang mga hisgot kung tagaan ba sila og kagawasan o dili, nga ila gayod nga gipangita ug usa-usab kini nga nagpabilin nga pangutana. Hangtod karon ang away nagpadayon og mao kini nga kagubot nga may 4,000 ka tuig na ang panuigon. Kung ikaw maghuna-huna mahitungod niini sa kadyot, imong makita nga kining tanan makasaysayon nga kamatuoran. Ang tanan nga mga hitabo nga nasulat sa Biblia mao ang makasaysayon nga kamatuoran. Ang oras lang ang kulang kanato sa pagtuon niini sa tinagsatag sa karon dayon. Kining Biblia wala gisulat sa panalagma nga walay pasiunang huna-huna. Ang mga panghitabo nga nasulat dire sa pagkatinuod na hitabo. Bisan karon kining kagubot taliwala sa mga Palestihanon ug ang mga Israelihanon nagpadayon og ang mga timailhan nga kining maong away mokaylap sa pagkabot sa mga bahin sa tibuok kalibutan. Atong tanawon ang Biblia karon. Levitico kapitulo 26. Levitico kapitulo 26. Versikulo 27. Levitico kapitulo 26, versikulo 27. Og kung nining tanan dili pa kamo magpatalinghog kanako, kung dili man nagawi kamo batok kanako, nan ako magagawi batok kaninyo nga adunay kaligotgot, og ako magakastigo kaninyo usab sa 7 kapilo tungod sa inyong mga sala. Og kamo magakaon sa unod sa inyong mga anak nga lalaki, og magakaon sa unod sa inyong mga anak nga babae. Og pagalaglagon ko ang inyong mga hatag-as nga dapit, og pagaputlon ko ang inyong mga larawan sa adlaw, og igabutang ko ang inyong mga lawas nga patay sa ibabaw sa inyong mga Dios-Dios, og ang akong kalag magadumot kaninyo. Og ang inyong mga lungsod himuon ko nga kamingawan, og pagalaglagon ko ang inyong mga balaang puloy-anan, og dili ako magapanimaho sa kahumot sa inyong pahumot. Pagalaglagon ko usab ang yuta, og mahibulong ang inyong mga kaaway nga magapuyo niini. Og kamo pagpapatlaagon ko sa taliwala sa mga nasod, og ibton ko ang espada sa ulahin ninyo, og ang inyong yuta mga tumpag, og mga laglag ang inyong mga lungsod. Unsa man ang gipasabot nining tanan? Atong tan-awon sa makadyot kining mapa. Imo bang makita ang pula nga linya dire? Mao kini ang tumoy nga habagatan sa Sinai Peninsula. Dinhing dapitan nahimutang ang bukid sa Sinai. Ang mga Israelihanon ubos sa pagdumala ni Moses nagpanaw sa habagatan hangtod naabot sila sa bukid sa Sinai, ug dinhi nila nadawat ang balaod o ang napulo ka mga kasuguan. Mao kini ang hinungdan nga ang pelikula ginganlan og The 10 Commandments. Nadawat sa mga Israelihanon ang balaod o ang mga napulo ka mga kasuguan, ug nag-ingon ang Dios kanila nga kon makasulod sila sa yuta nga iyang gihatag kanila, ilang bantayan kining maong mga kasuguan, ilang sundon ang mga sugo sa Dios. Apan kung dili sila mutuman sa mga sugo sa Dios og pilion ang pagtamay og pagsupak sa Dios, mangilngig nga kastigo ang gitagana alang kanila. Adunay upat ka nagkalinlaing matang sa silot nga gilista nining maong bahin nga atong gibasa. Og mahitungod sa una nining maong kastigo giingon dire, og kamo magakaon sa unod sa inyong mga anak nga lalaki, og magakaon sa unod sa inyong mga anak nga babae. Ang ikaduhang kastigo mao nga ang yuta nga diin ang mga Israelihanon nagpuyo, mahimong dili gayod mapuslan, mahimo sa hingpit nga pagkalaglag. Ang ikatulo nga kastigo mao nga ang mga Israelihanon papahawaon sa yuta nga ilang gipuy-an,
ug magkatibulaag sa katibuk ang bahin sa kalibutan. Magkatibulaag sila sa tanang bahin sa kalibutan ug mahimong mga katawhan nga walay nasod. Ug ang ikaupat nga kastigo mao nga ang Dios mukuha og espada para kanila. Kini nagpasabot nga bisan asa sila moadto sila pagapatyon. Pinaagi sa mga Israelihanon ang nasod nga gitagaan nining mga balaod ang gitinguha sa Dios nga mobuhat. Human niini ang mga Israelihanon misulod sa yuta sa Kanaan, sila nagpuyo didto sa daghang mga katuigan. Nagtukod sa ilang gingharian ug misunod ang mga malisod nga panghitabo hangtod sa gipadala si Hesus dinhi sa kalibutan pinaagi usab sa nasod sa mga Israelihanon. Apan ang nahitabo gisalikway sa mga Israelihanon si Hesus, ilang gipatay siya, gilansang siya sa krus, sa pagbuhat niini misukol sila sa Dios. Tan-awa kung unsa ang giingon dire sa bersikulo 28. Ug kung niining tanan dili pa kamo magpatalinghog kanako, kun dili managawi kamo batok kanako. Ang Dios nag-ingon nga kung sila managawi batok kaniya ug sila mosukol kaniya, pagasilutan sila. Ug unya sa bersikulo 29. Ug kamo magakaon sa unod sa inyong mga anak nga lalaki ug magakaon sa unod sa inyong mga anak nga babae. Nganong nahitabo man kining mga butanga? Sa pagpatay kay Hesus, paglansang kaniya sa krus, misukol sila batok sa Dios. Busa ang nahitabo ni atong tuig 70 AD, ang Jerusalem na laglag, ang tibuok nga Israel na laglag. Og didto nagsugod nga ang mga Israelihanon nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Pila ka panahon ang milabay, adunay pelikula nga gipadala sa Korean television. Ang pelikula gitawag og Holocaust. Gibantog kini og tingali ang uban kaninyo nakakita na niini. Diha sa pinakasinugdanan sa pelikula, sa pagkatinud gipakita nga gipangluto sa ubang mga Hudiyo og gipangkaon ang ilang mga anak. Gipakita lang ni nga bahin sa makadiyot, mao nga nagduda ko nga daghan nga mga tao ang nakabantay. Ug adunay tawo nga nag-ingon kanako, mao nga ako kining gitanaw. Kining mangilngig nga talan-awon, bisan kadiyot lang nga gipakita, nakapatik na sa akong hunahuna. Kini nga makalilisa nga hitabo na abot tungod sa pagsulong sa mga taga-Roma ubos sa pagpangulo ni General Titus sa tuig 70 AD. Gipalibutan sa mga taga-Roma ang Jerusalem sulod sa 5 ka bulan. Ang Jerusalem nabutang sa taas nga bungtod, naabot sa taas nga 2,500 feet above sea level. Sa dihang ang mga tropa sa mga taga-Roman nagpalibot sa syudad, naputol ang pagpadala sa mga pagkaon sulod sa syudad. Sa 5 ka bulan nga walay pagkaon nga dili makasulod sa gilibutan nga syudad, unsa may hunahuna nimo nga mahitabo? Ang ubang mga tawo mga matay tungod sa kagutom, ug ang uban sa pagkatinuod nagpatay sa ilang mga anak nga lalaki ug babay ug giluto ug gikaon ang ilang mga unod, ug kini tinuod na hitabo. Ug humaniana, ang mga Israelihano nagkatibulaag sa tanang bahin sa kalibutan, pareha ani nga bahin. Dili lang kay sila nagkatibulaag sa tanang bahin sa kalibutan, ug sila usab gipang-ihaw, sila walay kaluoy nga gipamatay. Panahon sa ikadahang gubat sa kalibutan, 6 ka milyon nga mga Hudiyo ang gipamatay sa kamot sa mga Nazis. Tinuod makaingon ka nga kini nahitabo ingon nga sangputanan sa kinaiyan ni Hitler o tingali sa iyang pagkabuang, apan dili ni siya angayng dawaton ingon nga hinungdan. Kung imong tan-awon pagbalik kung unsa ang gisulat sa Biblia, sa nang labay nga panahon, imong makita nga giingon sa Ginoo nga, ibton ko ang espada sa ulahin ninyo. Ang Dios nag-ingon nga sila pagapatyon sa walay kaluoy, ug nahitabo nga insakto sa giingon sa Dios nga mahitabo. Nahitabo kining makalilisang nga mga panghitabo aron matuman ang mga tagna sa Biblia. Diha sa kasaysayan sa katawhan, nakasinati og 2 ka dagkong mga gubat. Ang permerong gubat sa kalibutan ug ang ikaduhang gubat sa kalibutan.
apan ang Biblia nag-ingon og daghang pang gubat ang moabot sa kalibutan. Kutob sa akong nahibaluan, kining kalibutan makasinati og duha pa kadagkong gubat. Ug murag ang kalibutan moabot na sa katapusan. Apan ang mga gubat ug ang umaabot ay dili lang moabot nga wala damha. Kining tanan nga mga hitabo moabot sumala sa plano sa Dios, ingon nga katumanan sa Biblia. Busa dili lang basta nagabot ang mga panghitabo sa kasaysayan. Tan-awa kun unsa ang giingon dire. Sa bersikulo 32. Pagalaglagon ko usab ang yuta. Ang Dios nag-ingon nga iyang pagalaglagon ang yuta sa Israel. Wala kitay igo nga panahon sa pagpatin-aw nining tanan sa Biblia karon, busa ako lang ipasabot kun unsa ang nahitabo. Gikan ang mga Israelihanon dire, hangtod dire, ug nahuman sila dire. Mao kini ang utlanan sa yuta sa Kanaan. Sa dihang ang mga Israelihano nakaabot sa utlanan sa yuta sa Kanaan, nagpili og 12 ka tawo si Moses, matag usa sa 12 ka tribo, gipadala niya sila aron sa pagtan-aw sa yuta. Giingnan sila sa pagpaniid sa maong yuta. Busa nangadto sila sumala sa iyang pagtudlo, ug sa ilang pagbalik nagdala sila og bandol sa mga ubas. Dagko kaayo nga duha kanila magyayungay sa pagdala pinaagi sa dayunganan. Nasayod ka ba unsa ang ipasabot niini? Kini nagpasabot nga ang yuta sa Kanaan labihan katambok ni adtong panahon na. Tingali kini dili kayo dako, apan kining mga ubas tingali mura kadako sa itlog sa manok, ug mitubo sila sa dagko nga mga pungpong diha sa punuan. Sa dihang ang mga naniid nakabalik na nga may dalang ubas, kinahanglan og duha ka tawo aron madala ang pungpong. Mao kini ang katambukon sa maong yuta. Mao kini nga yuta nga gihatag sa mga Israelihanon aron umahon. Busa sa dihang ang mga Israelihanon namuyo sa yuta sa Kanaan, ang ilang umahan nagmalambuon og sila malipayon sa mga lamiang bunga nga sila gayod ang nagtanom. Mao kini katambok sa yuta sa sinugdan. Apan sa giingon dire kining maong yuta mahimong awaaw. Tinuod gayud kini nga nahitabo. Human nga nalaglag ang Jerusalem niadtong 70 AD sa hinay-hinay nahimong dili na mapuslan ang yuta sa Israel. Ang hinungdan nga nahimong dili na mapuslanon tungod kay wala nay ulan didto. Sa hinay-hinay talagsa na lang muulan. Pila ka mga tuig ang milabay, adunay grabe nga hulaw sa California. Sa makadyot lang miulan sa panahon sa tingtugnaw ug wala na dayon miulan pa didto sa uban pa nga tuig. Sa unang panahon nga mibisita ko sa States, nagtan-aw ko sa bintana sa eroplano ug sa akong pagtan-aw sa ubos, adtong taknaan naagian namo ang sakramento ug ting-init kadto. Sa akong pagtan-aw sa ubos, nabantayan ako nga katingad-an ang kolor sa bukid nga nagdalag-dalag. Natingala kayo ko mao nga sa wala madugay nangutana ko sa usa ka tawo mahitungod ni adto ug miingon siya kanako nga tungod kini sa kakulangon sa ulan. Wala mag-ulan dito sa panahon sa ting-init, apan miulan ni adtong tingtugnaw, unya ang mga sagbot mutubo ug ang tanan mahimong berde. Sa samang paagi, halos wala gihapon mag-ulan sa Israel. Tingali ginagmay nga ulan sa tingtugnaw, busa tungod sa kakulang sa ulan, sa hinay-hinay ang yuta na himong uga ug lugar nga awaaw. Kining tanan na himong kamingawan. Nasayod ka ba nganong nahitabo kini? Tungod kay ang Dios nag-ingon dire sa Biblia nga iyang silutan ang Israelihanon niini nga pamaagi kon sila dili magpatalinghog kaniya og kung sila managawi batok sa iyang mga pulong. Nakaadto ako sa Germany sa daghang higayon. Dapit sa bagatan sa Germany adunay dako nga syudad nga ginganlan og Munich. Walay pagduha-duha nga imong mahinumduman ang Olympics nga gihimo didto. Dili layo gikan sa Munich, adunay gamay nga baryo ginganlan og Dachau. Siguro ang ngalan nga Dachau ilado na nimo. Mao kini ang lugar sa usa sa mga Nazi concentration camp. Ako miadto aron tan-awon ang mga nahibilin nining maong prisuhan ug didto ako nakita ang gas chambers nga gigamit sa pagpatay sa ginatos ug linibok ka mga Hudiyo sa panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Imo usab nga makita ang halinganan didto nga gigamit aron sunugon ang mga lawas. Ako usab nabisitahan ang samang lugar sa Linz sa Austria.
Busa atong makita nga ang tanang giingon sa Biblia mahitungod sa mga Israelihanon tinuod nga nahitabo. Walay kaluoy silang gipamatay, ang ilang yuta nahimong awaaw. Nagkatibulaag sila sa tanang dapit sa kalibutan, ang ilang kaugalingong nasod na hanaw, o gipangaon nila ang unod sa ilang mga anak nga lalaki o babae. Ang Biblia dili mamakak, kini tinuod. Atong tanawon ang laing bahin sa Biblia, Ebanghelyo ni Lucas, Kapitulo 21. Sa bag-ong tugon. Lucas Kapitulo 21, basahon nako gikan sa versikulo 29. O kanila gisulti niya ang usa ka sambingay nga nag-ingon, "Tan-awa ninyo ang kahoyng igira ug ang tanang mga kahoy. Inig panalingsing nila nan inyong makita ug masayran nga nagakahiduol na ang ting-init. Maingon man usab ni ana, inig kakita ninyo niining mga butanga nga magakahitabo nan inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios." Tan-awa kini karon, giingon diri nga nagsulti siya kanila sa sambingay. Mao kini ang sambingay sa duha ka kahoy. Ang usa kahoy sa higira ug ang uban mao ang tanang kahoy. Inig kakita ninyo niining mga butanga nga magakahitabo nan inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios. Sa tingtugnaw, halos tanang mga kahoy makita nga mura nagpatay. Ang tanan nga mga dahon nangalaya og namatay. Apan kung moabot ang ting-init, ang kahoy magsugod sa pagpanalingsing pag-usab ug ang mga dahon manggawas pag-usab. Si Jesus miingon, "Inig kakita ninyo niining mga butanga nga magakahitabo nan inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios." Nasayod ka ba kung unsa ang gihisgutan niini? Ang kahoy sa higira nagpaila sa nasod sa Israel. Ang kahoy sa higira gigamit ingon nga simbolo sa Israel. Daghang mga nasod sa kalibutan nga adunay ilang kaugalingong nasudnong kahoy. Mangutana ako kaninyo, nasayod ba kamo kung unsa ang nasudnong kahoy sa Korea? Mao ang Rose of Sharon. Ang nasudnong kahoy sa Korea mao ang Rose of Sharon. Ang nasudnong kahoy sa Israel mao ang kahoy nga higira. Ang tanang mga nasod sa kalibutan aduna usab ilang kaugalingong nasudnon nga mga kahoy. Ang Rose of Sharon apel usab dinhi sa dihang giingon ug ang tanang mga kahoy. Kaniadto nawala usab sa mga Koreano ang ilang nasod sulod sa 36 ka mga tuig. Imo kining makumparar sa mga dahon sa tingtugnaw nga nangatagak ug nangapadpad. Sa dihang giingon diri mahitungod sa tanang mga kahoy nga nanalingsing, kini nagpasabot sa tanang nasod nga nakadawat sa ilang kaugalingong kagawasan ug pagkagawas nun. Sa panahon sa ikaduhang bahin sa 20th century, nakasaksi kita sa nasod human sa pagdawat sa ilang kagawasan. Sila tanan nanalingsing. Sa pagkakaron adunay labaw pa sa 190 nga mga nasod sa kalibutan. Ang matag nasod nahimong gawas nun gikan sa mga nagdumala kanila ug sila nakaangkon sa kagawasan. Apan sa wala pa matapos ang ikaduhang gubat sa kalibutan, adunay 60 lamang ka mga nasod sa tibuok kalibutan. Adunay 60 ka mga gawas ng nasod, apan karon ang maong numero na himong katulo kapilo nga mas daghan pa sa 190. Dili kaayo ko sigurado sa insaktong kadaghanon. Tan-awa ang tanang mga kahoy, nanalingsing ang tanang kahoy. Ug unya ani ang kahoy sa higira. Ang kahoy sa higira mao ang Israel. 1,900 ka mga tuig ang milabay, ang nasod sa Israel na hanaw sa ibabaw sa yuta. Huna-hunaan ninyo kini. Unsaon sa usa ka nasod mahibalik kung kini nawala na sulod sa 1,900 ka mga tuig. Ibutang nato nga ang Korea nalaglag 1,900 ka mga tuig ang milabay, ug kami nagkatibulaag sa tanang bahin sa kalibutan. Sa imong huna-huna, makabalik pa kami sa among yuta? Kaniadto daghang mga Koreano ang nangadto sa Japan aron didto mopuyo.
Adunay inila nga lungsod sa Japan nga ginganlan og Nara. Ug ang hinungdan nganong gitawag kini og Nara tungod kay daghang mga Koreano ang nangadto og namuyo didto ug sila ang nagpangalan niini. Ang Nara mao ang Koreanong pinulungan sa nasod. Ug yunahuna sa mga Koreanong nagpuyo didto nga ilaha na katong nasod ang maong lugar. Akong nasabtan nga ang Koreanong kinaiya nagpabilin nga buhi sa maong lugar sa insaktong gilapdon. Apan, bisan pa ang Korea mo ilang nasod nga natawhan, ang mga Koreano dili na mamalik. Sa dihang ang mga Japanese misulong sa Korea niadtong 1592, daghang mga Koreano ang nadakpan o gidala nila sa Italy. Nahimo usab silang Italian nationals ug wala na sila mamalik sa Korea. Murag dili na gusto nga mobalik pa sa Korea ang mga Koreano nga namuyo na gawas sa nasod. Pipila usab ka panahon nga nakaadto ako sa Amerika ug nahimamat na ako ang ikaduha o ikatulong nga kaliwatan sa mga Koreano nga namuyo didto. Ang mga ikatulong kaliwatan sa mga Koreano nahimo na gayod nga mga Amerikanhon ug bisan pa diha sa ikaduhang kaliwatan, gamay na lang ang makaistorya og Koreanong sinultihan. Kung batan-on pa sila nga moadto sa Amerika o didto na sila natawo, dili na gyud sila makaistorya og Koreano, English na lang. Busa ako kanunay nagtambag sa ilang mga ginikanan sa pagtudlo kanila sa Korean. Kini tungod kay ang diwa sa nasod anaa sa ilang pinulungan. Ug kun ang ilang anak makalimot na sa ilang pinulungan, mawala na kanila ang diwa sa ilang nasod. Gikalimtan nila ang mga ideolohiyang Koreano ug ang pamaagi sa panghuna-huna nga Koreano. Mao nga perminti na kong giistoryahan ang mga ginikanan nga Koreano sa gawas sa nasod sa pagtudlo sa ilang mga anak sa Koreano nga pinulungan. So nahuna ninyo nga kining mga Koreano nga nagpuyo sa gawas sa nasod, kalit lang nga mobalik sa ilang nasod human sa 1,900 ka mga tuig? Dili. Apan tan-awa ang kaso sa mga Israelihanon. Bisan human sa 1,900 ka mga tuig, wala paggihapon sila nabugkos nga nausa sa ubang mga nasyonalidad. Basta nagpuyo lang sila ni adtong mga nasod ug sa ngadto-ngadto nagsugod sila pagbalik sa ilang yuta. Nakabasa ko og pipila ka mga libro nga naghisgot sa pagbalik sa mga Hudiyo sa Israel. Sa wala pa nahitabo ang ikaduhang gubat sa kalibutan, natukod ang Zionist movement ug ipalambo sa tumong nga ibalik ang mga Hudiyo sa ilang yuta ug magtukod og gawasnong nasod sa mga Hudiyo. Ang inila nga makinadmanon nga scholar si Theodore Hales, usa sa mga mitabang niining kalihukan. Sa tinuod, siya ang nagtukod sa maong kalihukan. Dool 70 ka mga tuig ang milabay, nagsugod sa pagbalik ang mga Hudiyo sa ilang yutang natawhan. Gamay lang ang nangabot sa sinugdanan, apan karon daghan na kaayo nga numero sa mga Hudiyo ang namalik o giangkon nila ang yuta. Busa unsa man ang buot ipasabot niini? Ang buot ipasabot nga nagsugod na pagpanahon ang kahoy nga higira. Tan-awa pag-usab ang giingon dire. Basahon ako gikan sa bersikulo 29. O kanila gisulti niya ang usa ka sambingay nga nag-ingon, tan-awa ninyo ang kahoy nga igira ug ang tanang mga kahoy. Inig panalingsing nila nan inyong makita ug masayran nga nagakahiduol na ang ting-init. Maingon man usab ni ana, inig kakita ninyo niining mga butanga nga magakahitabo nan inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios. Mangutana ako kaninyo. Nakita na ba ninyo kining mga butanga nga nahitabo o wala? Nakita na ninyo nga nahitabo o wala pa? Kung naghunahuna kamo diha sa inyong kaugalingon, nan, wala man ako nakita sa akong mga mata. Nganong dili man ka mulupad padulong sa Israel ug tan-aw nimo? Ug sa akong hunahuna makita nimo nga tin-aw o klaro kayo ang gisulti sa Biblia. Ngano man nga adunay daghan kaayo nga problema sa atong kalibutan bahin sa Israel karong mga adlaw. Nadawat sa Israel ang kagawasan niadtong 1948 ug nadawat usab sila ingon nga membro sa United Nations. Apan ngano man nga adunay daghan nga istorya mahitungod nining gamay nga nasod. Tungod kay ang mga panghitabo sa Israel mo ang mga panghitabo nga nasulat sa Biblia mahatungod sa kasaysayan sa mga pinili nga mga katawhan sa Dios. Ug dako ang kalabutan ini mga panghitabo sa Israel kung unsa ang mga mahitabo sa ubang bahin sa kalibutan. Unsa man ang bote pasabot niini? Ang Biblia nag-ingon,
inyong masayran nga nagakahiduol na ang gingharian sa Dios. Unsa man ang kahulugan niana? Ang pagkabalik sa nasod sa Israel mao ang timaan nga moabot na sa katapusan ang atong kalibutan. Ug haduol na ang gingharian sa Dios. Dili malalis nga kamatuoran. Wala ko masayod kung unsa ang inyong mga giunahuna sa umaabot. Tingali, naglaom kamo nga mukita og daghang kwarta. Magpuyo nga haruhay ug adunay malipayon nga kinabuhi. Apan kinahanglan inyong hinumduman nga ang kasaysayan nagpadayon sa iyang makanunayon ug kanunay nga lakang. Ug gikan sa panghitabo sa kasaysayan, klaro nato nga makita nga ang atong kalibutan haduol na sa katapusan ug haduol na ang gingharian sa Dios. Unsa may hunahuna nimo sa imong kinabuhi karon? Bisan pa wala ka may pahulay, bisan pa naningkamot mo nga mabuhi sumala sa inyong kusog, bisan pa niana ang kasaysayan makanunayon nga nagdagan sa iyang alagianan sumala sa plano sa Dios. Bisan unsa man ka kakusgan o kagamhanan sa hunahuna nimo, walay bisan kinsa nga makahimo bisan sa paglaom sa pagpugong sa plano sa Dios gikan sa hingpit nga pagkatuman. Kung mao kana tungod kay kita nasayod nining kamatuoran, dili ba pwede nga paningkamutan nato nga mahimong takos sa plano sa Dios? Tan-awa kun unsa ang giingon sa sunod. Versikulo 32. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kining kaliwatana dili pa mahanaw hangtod magakahitabo una ang tanan. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Kinsa man ang adunay gahom sa pagsulti nga sama niini? Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong mga pulong dili gayod mahanaw. Ang tanang mga butang mahanaw sama sa akong giingon. Ang tanang mga butang mahanaw sama sa akong giingon. Kung mag-atubang ang atong kaugalingon nining maong kahimtang, asa man tay butang? Unsa nga klase nga pagkatao ang angayan atong himuon? Kinahanglan nga andamon nato ang atong kaugalingon aron makasulod sa gingharian sa Dios. Mao kini ang pinakaimportante nga butang nga imong atubangon karon. Mas importante pa kini kaysa pagkabalaka mahitungod kung unsa ang inyong kanon. Mas hinungdanon pa kung unsa ang imong suoton o unsa ang imong ibiste. Mas hinungdanon pa kay sa pagminyo ug sa pagpangita og maayo nga trabaho. Kinahanglan kamo mangandam. Atong tanawon sa mga kausa sa daang tugon sa libro sa Jeremias Kapitulo 30. Sa daang tugon, Jeremias Kapitulo 30. Jeremias Kapitulo 30. Akong basahon sugod sa versikulo 1. Ang pulong nga midangat kang Jeremias gikan kang Jehova nga nagaingon, mao kini ang giingon ni Jehova, ang Dios sa Israel, nga nagaingon, isulat mo ang tanang mga pulong nga gisulti ko kanimo diha sa usa ka basahon. Kay ania karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehova, nga bakwion ko ang pagkabinihag sa akong katawhan nga Israel ug Juda, nagaingon si Jehova. Og pabalikon ko sila ngadto sa yuta nga gihatag ko sa ilang mga amahan, og sila magapanag-iya niini. Mao kini ang mga pulong sa Dios nga gisulti sa propeta nga ginganlan og Jeremias. 2,500 kagatos ka mga tuig ang milabay. Og tan-awa unsa ang giingon. Ang Dios o Jehova mao ang ngalan sa Dios sa Israel. Ang pulong nga midangat kang Jeremias gikan kang Jehova nga nagaingon, ang Dios mismo ang nagpadayag ngadto kang propeta Jeremias, ug nagsugo siya kang Jeremias sa pagsulat sa iyang mga pulong,
ug nga kita karon makahimo sa pagbasa ni ining mga pulonga nga gisulat niya. Sa bersikulo 3 nag-ingon, kay ania karon ang mga adlaw moabot na, nagaingon si Jehova, nga bakuyon ko ang pagkabinihag sa akong katawhan nga Israel ug Juda. Nagaingon si Jehova, ug pabalikon ko sila ngadto sa yuta nga gihatag ko sa ilang mga amahan, ug sila magapanag-iya niini. Gibuhat kini nga pagtagna 2,500 na katuig ang milabay. Ug karon namalik na ang mga Israelihanon sa ilang nasod, ug nagpadayon gihapon sa pagpamalik. Giingon diri nga mapanag-iya nila ang yuta. Niadtong 1967 ang ikatulong gubat sa tungang sidlakan misulbong. Kadtong maong gubat sa pagkatinud gitawag nato og 6-day war. Nagsugod ang gubat sa tungang sidlakan human nahimong gawasnon ang nasod sa Israel niadtong 1948 ug ang mga kasikbit nga nasod sa mga Arabo tungod sa ilang pagsukol sa kasikbit nga nasod. Ang una ug ikaduhang gubat sa tungang sidlakan natapos sa kadaugan sa Israel ug unya ang ikatulong gubat misulbong. Niadtong panahon na desidido ang kampo sa mga sundalong Arabo sa pag-abog sa mga Israelihanon ngadto sa Mediterranean Sea. Apan kahibulungan man nahuman ang gubat sa 6 ka adlaw ug nanglakaw lang ang mga panon sa mga Israelihanon ug giokupar ang tibuok nga yuta sa Palestihanon. Ilang giokupar ang tibuok nga yuta sa Palestinhon hangtod sa Sinai Peninsula. Sa pagkatinuod sa wala madugay, gihatag nila sa Ehipto ang Sinai Peninsula. Busa, niadtong panahon na ilang giokupar ang West Bank sa suba sa Jordan ug ang Gaza Strip. Sila nang lakaw lamang ug naokupar ang tibuok lugar. Mao kini ang ipasabot niini sa dihang giingon dire sa bersikulo 3 ug sila magapanag-iya niini, sila magapanag-iya sa yuta. Huna-huna kini. Nahitabo ba ang mga butang sumala sa mga tagna nga nahimo sa 2,500 ka mga tuig ang milabay o wala? Karon tan-awa ang kapitulo 31. Jeremias kapitulo 31 bersikulo 8. Aniya karon dadon ko sila gikan sa amihanan nga yuta ug tigumon ko sila gikan sa kinatumyang mga bahin sa yuta. Ug uban kanila ang buta ug ang bakol, ang babay nga mabdos ug siya nga nanganak sa tingob, usa ka dakong pundok mubalik sila didto. Manganhi sila uban ang paghilak ug uban ang mga pagpakiluoy, tultulan ko sila, palakton ko sila sa tubig sa kasapaan, sa matul-id nga lagianan diin sila dili mahipangdol, kay ako maoy usa ka amahan sa Israel, ug ang Ephraim maoy kamagulangan ko nga anak. Tan-awa kini. Sa bersikulo 8 giingon, aniya karon dadon ko sila gikan sa amihanan nga yuta ug tigumon ko sila gikan sa kinatumyang mga bahin sa yuta. Dili ba kini kahibulungan nga gisulat? Ang amihanang nasod dire gipasabot nga mao ang Rusya. Ang pinakalayo nga nasod gikan sa Israel mao ang Rusya. Katingad-an nga daghang mga Israelihanon ang mibalhin sa Rusya ug nagpuyo didto. Adunay daghan nga mga Hudiyo ang nagpuyo sa Rusya, apan nganong nangadto man sila didto. Sa panahon sa Rebolusyong Komunismo, ang Rebolusyong Bolshevik, adunay daghan nga mga Hudiyo nga nagpuyo sa Rusya ug giingon nga uban kanila apil sa paghulhog sa rebolusyon. Dili padugay nangulo si Stalin ug daghan sa mga Hudiyo ang namatay. Busa, sa wala pa nabalik ang Israel, adunay ginatos og linibong nga mga Hudiyo ang nagpuyo sa Soviet Union o Rusya nga gitawag karon. Apan bisan wala pa nabalik ang Israel, kining Rusyano nga mga Hudiyo wala tuguti nga mubalik sa ilang yutan-ong natawhan. Tungod kay daghan kanila ang mga siyentista, taas kaayo ang immigration taxes ang gipahamtang kanila sa gobyerno sa Soviet. Kinahanglan nga mubayad og $10,000 nga dolyares ang mga scientist og $1,000 nga dolyares sa mga ordinaryo nga tawo. Gitugutan nila ang mga tawo nga muhawa kung mabayran nila ang maong kantidad, pero gamay lang ang makabayad. Apan kay bulungan pipila ka mga tuig ang milabay, nagpasiugda si Gorbachev sa iyang bag-ong perestroika policy. Talagsaon gayod nga patakaran. Tinuod nga nasangko sa sama og
revolusyon ang iyang perestroika policy ug bag-ong kagawasan ang naabot sa tibuok nasod. Apan sa tinuod ang pinakaimportanteng sangputanan nining bag-ong patakaran mao nga ang mga Hudiyo gawasno na nga mubalik sa ilang yutang natawhan. Ang gipasabot sa bag-ong patakaran nga gawasno nang makabalik ang mga Israelihanon sa ilang yutang natawhan. Busa tan-awa unsa ang giingon dire, bersikulo 8. Aniya karon dadon ko sila gikan sa amihanan nga yuta ug tigumon ko sila gikan sa kinatumyang mga bahin sa yuta. Ang mga Israelihanon nga nagpuyo sa Soviet Union namalik na bisan karon sa ilang yutang natawhan. Nagpadayon paghihapon sila sa pagbalik, dili ba maoman kini ang giingon sa Biblia? Tan-awa karon ang Jeremias kapitulo 16. Kapitulo 16. Versikulo 14. Jeremias kapitulo 16 versikulo 14. Busa, ania karon ang mga adlaw ania na, nagaingon si Jehova, nga dili na pagaingnon, ingon nga ang Dios buhi nga nagdala sa mga anak sa Israel gawas sa yuta sa Ehipto. Kung dili mao kini, ingon nga si Jehova buhi nga nagdala sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa amihanan o gikan sa tanang mga yuta diin sila giabog niya og akong dadon sila pag-usab ngadto sa ilang yuta nga gihatag ko sa ilang mga amahan. Kasagaran, wala paghihapon nakaamgo ang mga tao sa pagkamahinungdanon nining mga pulunga. Alang sa mga Israelihanon, 3,500 ka mga tuig ang milabay, adunay dakong panahon sa pagsadya, sama sa panagsadya sa Korea sa dihang nalingkawas gikan sa pagsakop sa mga Hapon. Ang Agosto 15, ang adlaw diin kami nakalingkawas gikan sa mga Hapon, ug ang maong adlaw nahimong nasudnong pangilin para kanamo. Naghisgot kita sa 815 liberation. Ang adlaw diin ang mga Israelihanon sa pagpangulo ni Moses nakagawas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Kaniadto na timan-an pinaagi sa pista. Kadto ang pista mao ang pangilin sa Pasko. Ang pangilin sa Pasko mao ang labing dako nga pista sa mga Hudiyo. Pipila ka mga tuig ang milabay, nakahigayon ako sa pagbiyahe pinaagi sa bus gikan sa Israel padulong sa Ehipto. Sa maong higayon, adunay daghan nga mga Israelihanon ang nakasakay sa bus. Sa ulahi, nakita nako nga naatol ang akong biyahe sa pangilin sa Pasko. Ug tungod kay ang mga Israelihanon nakagawas na sa pagkaulhipon sa Ehipto, kining mga Israelihanon nagpadulong ngadto sa Ehipto sa pagsaulog sa pista didto. Ug nakahigayon ako sa pagtan-aw. Una-huna nako, tunga-tunga kadto sa Abril, nagtipon-tipon ang tanan akong mga kauban og tibuok gabi nga nagsigkaon, nanginom, nagistorya og nagdungan sa pagkanta. Nag-inom sila og bino og nangaon og espesyal nga tinapay nga tinuod gayod nga uga og walay timpla. Sila nagpuyo sa hotel nga akong giistaran og ilang gisaulog ang pista nga sama niini sa hotel. Mao kini ang ilang pangilin sa Pasko. Sa dihang moabot na ang panahon sa pangilin sa Pasko, gisaulog kini sa mga Hudiyo sa bisan asang dapit sa kalibutan. Gikaon nila kining uga ug walay timpla nga tinapay nga walay libadura. Ug sila magtipon-tipon ug maghatag og panahon sa matag usa sulod sa usa ka semana. Kung masayop kamo sa pagbiyahe sa Israel ni anang panahon na, maglisod kamo sa pagkuha og tarong nga pagkaon. Apan sa karon dili na kini nga pista ang kinahanglan nga isaulog, ug imong tan-awon dire, imong makita nga ang pista na usab. Versikulo 14. Busa, aniya karon ang mga adlaw aniya na. Nagaingon si Jehova, nga dili na pagaingnon, ingon nga ang Dios buhi, nga nagdala sa mga anak sa Israel gawas sa yuta sa Ehipto, kun dili mao kini, ingon nga si Jehova buhi, nga nagdala sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa mihanan, o gikan sa tanang mga yuta, diin sila giabog niya. Sa pipila ka mga tuig ang milabay, miadto ako sa Germany ug nagpatigayon og katiguman pang ebanghelyo didto. Niadtong tuiga nag-inbitar kami og dinapit nga magsusulti. Siya usa ka German nga nasinati nako sa usa ka higayon ug nagpaambitay kami sa among mga hunahuna mahitungod sa Biblia. Miabot siya sa maong katiguman ug nag-istorya. Uban sa ubang mga butang, mahitungod nining gisulat sa Biblia.
Sa pipila ka mga tuig, nagtrabaho siya sa kapunungan nga nagtinguha sa pagtabang sa mga Hudyong Soviet nga makabalik sa Israel. Nangulikta ang kapunungan og kwarta aron makapalit og tiket para sa mga Hudyo nga tua sa Rusya o matabangan sila sa uban nga pamaagi aron makabalik sa Israel. Apel sa mong kapunungan ang among dinapit nga magsusulti. Gibasa og mituo siya nining hitabo og nabati niya nga kinahanglan tabangan ang mga Hudyo nga makabalik sa Israel sumala nining tagna. Nag-ingon siya kanako nga sa panahon karon wala nagitipigan sa mga tinuod nga mga Israelihanon ang pangilin sa Pasko sama sa ginabuhat nila kaniadto. Imbes usa ka pista ang ginatipigan nila aron isaulog ang ilang kagawasan gikan sa amihanan og sa uban pang dapit sa kalibutan. Wala na ako madungog mismo gikan sa mga tawo nga Hudyo. Ang kailan ako nga German mao ang chairman sa komite nga gimugna aron matabangan ang mga Hudyo sa dihang makabalik na sila sa ilang nasod o giingon niya kanako mahitungod nining maong padagan sa mga Hudyo. Tan-awa na lang ninyo ang detalye nga giingon sa Biblia. Hinumduman nga gitagna kini 2,500 ka mga tuig ang milabay. Og karon atong nakita nga tinuod gayud kini nga natuman tukma sa nasulat. Busa, unsa man ang giingon niini sa ato mahitungod sa Biblia? Ang Biblia dili libro nga lisod sabton nga mga idea, ang Biblia tinuod. Karon ablihan nato ang libro sa Isayas, sa dili pa ang libro sa Jeremias. Isayas kapitulo 60. Isayas kapitulo 60 versikulo 4. Isayas kapitulo 60 versikulo 4. Ilingi ang imong mga mata sa libot nimo og tan-awa silang tanan na nagtigom, sila nanganha kanimo, ang imong mga anak nga lalaki manganha kanimo gikan sa halayo ug ang imong anak nga babae pagadad-on nga kinugos. Unya ikaw makakita og musidlak ug ang imong kasing-kasing mahitingala ug mudako tungod kay ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo, ang bahandi sa mga nasod mudangat kanimo. Tan-awa kun unsa ang giingon dire. Kining libro sa Isayas gisulat 2,600 na katuig ang nangagi. Kini nga bahin naghisgot usab mahitungod sa pagbalik sa mga Israelihanon sa ilang yutang na tawhan. Giingon, ang imong mga anak nga lalaki manganha kanimo gikan sa halayo ug ang imong anak nga babae pagadad-on nga kinugos. Ug unya kung tan-aw nimo sa bersikulo 5, imong makita nga giingon, unya ikaw makakita og musidlak. Ang ilang mga naong adunay kasanag sa pahiyom. Ug musidlak ug ang imong kasing-kasing mahitingala og mudako tungod kay ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo. Unsa may gipasabot niini sa dihang giingon, ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo. Sa yuta sa Israel adunay duha ka mga dagat. Ang usa mao ang Mediterranean Sea ug ang usa diri mao ang Dead Sea. Gikan diri atong tawgon kini og dagat sa Galilea. Apan sa pagkatinuod kini usa ka linaw. Kining dagat diri gitawag og Dead Sea ug kini parat kaayo mao nga walay mabuhi bisan usa ka isda nining maong dagat. Mao kini ang pinakaparat nga dagat sa tibuok kalibutan. Usahay gitawag pud kini og Salt Sea. Talagsaon kini nga dagat tungod kay may sulod ang tubig niini ug daghan kaayo mga minerals. Kini adunay sulod nga 32% nga mineral nga labaw pa sa 10 ka bisis sa kadagatan. Busa ang mga Israelihanon na budlay sa pagpalambo sa lugar aron magamit kini nga mga kinaiyanhong kapanguhaan ug mahimong labing mapuslanon. Nagpatukod sila og mga pabrika nga sa diin dili lang asin makuha nila. Apan labot pa ang dako nga kantidad sa tanang klase sa mga mineral ang makita sa tubig. Chlorides, bromides, magnesium, sodium ug uban pang mga substance. Mao kini ang mga bahandi ang kadagaya sa dagat. Aduna usab sila'y plano nga himong solar energy poles ang ubang bahin sa parat nga tubig. Gibuhat na kini sa mapaubsanong paagi ug nakakuha na sila og enerhiya ug nagamit. Bisan pa nasa experimental stage pa lang ang plano. Gipalambo sa Israel kini nga lugar. Sa dihang giingon dire, ang kadagaya sa dagat iuli man kanimo. Mao kini ang gitudlo dire.
Kini dili pagpasulabi nga isulti ang Dead Sea mao ang gipanginabuhian sa mga Israelihanon. Diri matuhop ang pagtagad sa ubang mga nasod kung sulayan nila nga sakupon ang Israel sa umalabot. Apan sa karon nabudlay ang Israel sa pagpalambo sa Dead Sea aron mapusla nila ang kabuhong niini. Karon tan-awa ang bersikulo 8. Bersikulo 8. Kinsa ba kini sila nga nagpanlupad ingon sa usa ka panganod ug ingon sa mga salampati ngadto sa ilang mga tambuanan? Tan-awa kon unsa ang giingon dire. Hinumdumi nga gisulat kini niadtong 2,600 ka mga tuig ang milabay. Kung adunay nag-ingon ni adtong milabay nga 2,600 ka mga tuig nga makalupad ang tao, hunahunahon sa mga tao nga nabuang na siya. Nabuang siya? Unsaon paglupad sa tao? Kaniadto kini 2,600 na katuig ang milabay, bisan lang og 2 ka gatos katuig ang milabay, kung adunay mag-ingon nga makalupad ang tao, una-unaon nila nga nabuang na siya. Kanus aba na imbento ang unang eroplano? Kutob sa akong nahinumduman adto katong tuig 1917. Niadtong 1903, busa una nga naabot sa kinabuhi sa tao ang eroplano, halos 100 pa lang katuig ang nangagi. Apan dire, 2,600 katuig ang milabay, adunay usa ka tawo nagsulat nga, kinsa ba kini sila nga nagpanlupad ingon sa usa ka panganod ug ingon sa mga salampati ngadto sa ilang mga tambuanan. Namalik ang mga Hudiyo sa Israel gikan sa tanang bahin sa kalibutan, ug sila naglupad ngadto sa ilang yutang na tawhan. Kini tinuod, naglupad sila pagbalik. Sa pagkatinuod adunay giandam nga panaw sa kayutaan sa Israel, apan hangtod karon ginalibutan paggihapon ang tulo ka mga bahin sa Israel sa mga kaaway nga mga nasod ug sa Mediterranean Sea. Walay panaw sa kayutaan pabalik sa Israel. Sa unang higayon nga ako nakaadto sa Israel, milupad ko gikan sa Greece. Kinahanglan mo balik ang tanang mga Hudiyo sa ilang nasod, pinaagi og eroplano. Tanawa unsa ang giingon diri sa Biblia. Sa unahuna nimo, himo-himo lang ba kini sa usa ka tawo gikan sa iyang kaugalingong handuraw? 2,600 ka mga tuig ang milabay? Ang Biblia mo ang pulong sa Dios. Busa bisan asa ka nga mga panid mo tan-aw, imong makaplagan nga kini tinuod. Atong tan-awon ang laing bahin, human sa Isaias mao ang Jeremias, ug unya ang Ezekiel. Atong ablihan ang Ezekiel kapitulo 36. Ezekiel kapitulo 36. Sa dili pa nato ni basahon, ako una ning ipasabot sa hamubo. Aduna ko'y laing mapa dire nga gusto na kong ipakita kaninyo. Mao kini ang yuta sa Israel. Kaniadto ang yuta sa Israel puwerti gayod katambok. Sa dihang ang mga Israelihanon unang nakasulod niini nga yuta, ang pag-uma maayo gayod. Apan sa wala madugay, human ang mga Israelihanon mibiya sa yuta na himo kining awaaw ug dili na gayud mapuslan. Apan unya katingad-an ang isulti nga sa dihang namalik makausapa ang mga Israelihanon sa ilang nasod, ang yuta ni balik pag-usab sa pagkatambok. Mao kini ang gisgutan niini maong bahin dire. Kapitulo 36. Akong basahon gikan sa bersikulo 1. Ug ikaw anak sa tao, panagna ngadto sa mga bukid sa Israel, ug umingon ka, kamong kabukiran sa Israel, pamati sa pulong ni Jehova. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, tungod kay ang mga kaaway nag-ingon batok kaninyo. Aha! Og ang karaang mga dapit nga hataas ato nang napanag-iya. Busa panagna og umingon, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Tungod kay bisan tungod kay kanimo na himo nila nga biniyaan o ginalamoy kamo sa tanang kiliran, aron kamo mahuptan sa salin sa mga nasod, ug kamo madala sa mga ngabel sa mga tabian, ug sa mga daotang taho sa katawhan. Adunay daghang mga bukid sa Israel. Human gibiyaan sa mga Israelihanon ang ilang yuta, misulod ang mga hintil, ug nagpuyo didto og dili na mapuslan ang tibuok lugar. Nahimong walay pulos ang tibuok yuta.
Kaniadto tambok kini ug nanubo og maayo ang mga tanom ug nanaghan, apan karon nahimong awaaw ug busa nahimo kining hinungdan sa kaulawan ug pagbugal-bugal. Mulaktaw ta karon sa bersikulo 7. Bersikulo 7. Busa mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova: Ako nanumpa nga nagaingon, sa pagkamatuod ang mga nasod nga naglibot kanimo, sila magapas-an sa ilang kaulawon, apan kamo o mga bukid sa Israel, kamo magpatuybo sa inyong mga sanga, ug muhatag sa inyong bunga sa akong katawhan nga Israel. Kay aniya na sa duol sila nga moanhi, kay aniya karon ako alang kaninyo, ug ako mulingi kaninyo, ug kamo pagaumahon, ug pagapugsan, og pagadaghanon ko ang mga tao diha kaninyo, ang tibuok balay sa Israel, bisan pa ang tanan niini, og ang mga syudad pagapuy-an, og ang nangagunob nga mga dapit pagatukuron pag-usab. Tan-awa kini. Dili ba kini kahibulungan? Sa dihang una nga nakasulod sa yuta sa Kanaan ang mga Israelihanon, tambok pa ang yuta. Apan sa dihang mibiya sila sa yuta, nahimo kini nga awaaw sama sa giingon sa tagna. O karon nga nagsugod sa pagbalik sa makausapa ang mga Israelihanon sa yuta, kini nahimong tambok pag-usab na munga kini. Huna-huna ba nimo nga nahitabo lang kini sa salagma? Nahitabo ba kini sa salagma? Dili ba nahitabo kini tungod kay gitagna sa 2,500 kagatos ka mga tuig ang milabay? Karon mulaktaw kita pag-usab og tan-awon ang bersikulo 34. Kapitulo 36, versikulo 34. Ug ang yuta nga nahimong binayaan pagaumahon, tungod kay kana binayaan sa mga mata sa tanan nga nangagi, ug sila moingon, kining yuta nga nabinayaan nahimong ingon sa tanaman sa Eden, ug ang awaaw ug binayaan ug guba nga syudad ginakutaan o ginapuy-an. Unya ang mga nasod nga nanghibilin nga nagalibot kaninyo, managpakaila nga ako, si Jehova, nagtukod sa mga dapit nga nangaguba, ug nagtanom niya ng dapit nga binayaan, ako si Jehova namulong niini ug magabuhat niini. Tan-awa unsa ang giingon dire? Giingon nga ang ubang yuta nga awaaw nahimong sama sa tanaman sa Eden. Nasayod ba kamo kung unsa katahom ang tanaman sa Eden? Giingon dire nga nahimong sama sa tanaman sa Eden ang yuta. Kung dili kamo mutuon nining panultihon sa bersikulo, nganong dili ninyo dadon ang inyong Biblia ug moadto sa Israel. Tan-awa ang kaumahan didto ug tan-awa kung giunsa sila og itandi sa giingon dire. Nag-adto ako sa Israel mga pipila ka tuig ang milabay, ug niadtong panahon matambok gayod ang yuta sa kaumahan. Sa halayo makita ang umahan nga puno sa mga kahoy sa orange, tag-as og natabunan sa daghan og himsog nga mga bunga. Berde og matambok ang tanan. Sila nagtanom og daghan kayo nga mga orange sa Israel. Tinuod nga himsog tan-awon ang mga orange, gisulayan usab nako kini nga mga orange sa dihang didto ako sa Europa. Tinuod gayud nga lami. Aduna ako usa ka libro dire nga gusto nako ipakita kaninyo. Koreano nga libro kini ug ang kahulugan sa uluhan, The Country Where You Can't Help But Live Well. Imong makita ang mga kahon sa mga orange nga nagtipon og dire, dili ba? Sa Israel ang mga tawo maayo og kinabuhi, pinaagi sa abot sa yuta. Buhong gayud ang pag-uma. Apan nagpasabot ba nga nag-ulan didto karon? Wala. Wala na gayoy ulan sama kaniadto, apan bisan pa niini maayo gihapon ang pagpanguma sa Israel. Giun sa man kana pagkahitabo. Kung ikaw moadto sa amihanang bahin sa Israel, makaabot ka sa bukid nga ginganlan og Bukid Hermon. Ang Bukid Hermon adunay gitas-on nga 9,101 feet above sea level. Ug mao ang pinakataas nga bukid sa moong lugar. Adto ako dito ni atong Abril, nasaag kami og nasangko sa moong bukid. Sa pagatinuod gipangita namo ang bukid sa Transfiguration ug natudloan kami nining bukid. Ug sa wala madugay nahibal-an namo nga mao kadto ang Bukid Hermon. Natungas lang namo ang katulong bahin sa dalang tungod sa niebe o snow. Mabaga gayud ang niebe o snow didto ug nagbuhat usab sila didto og dulaanan sa mga iski. Sa amihanan mao ang Syria ug sa amihanan kasadpan mao ang Lebanon. Permente nga giulan ang Lebanon bisan talag sa ramuulan sa Israel. Samtang nanaog na kami gikan sa bukid, among nalabyan ang lakong busay.
Ang mga tubig nga gikan sa busay midagayday gikan sa bukid ug miawas ngadto sa dagat sa Galilea. Busa ang dagat sa Galilea mao ang linaw sa tubig nga tabang. Apan gipaagos sa mga Israelihanon ang tubig gikan sa busay nga anaa sa taas nga bukid padulong sa mga dagkong tubo ug ang kutay-kutay nga mga tubo ang naghatag og tubig sa mga magbibisbis nga gibutang sa tanang bahin sa nasod. Aduna usab mga bukid nining dapita. Apan sa bukid Hermon nagagikan ang tubig para sa irigasyon ang mas taas nga bukid. Busa sa Israel, kinahanglan na lang nila nga ablihan ang switch ug magsugod nag-awas ang tubig gikan sa magbibisbis ug matubigan na ang tibuok nasod. Sa dihang didto ko, naibaluan nako nga giinstalar na ang mga tubo sa tubig panaog hangtod sa Negev Desert. Busa, bisan dili kaayo mag-ulan sa tibuok Israel, ang tibuok yuta mahimong tambok. Tan-awa kining Biblia. Ang mga tagna gagisulat din 2,500 katuig ang nangagi o karon na tuma na. Atong basahon sa makausapa ang versikulo 35. Versikulo 35. Og sila moingon kining yuta nga nabiniyaan na himong ingon sa tanaman sa Eden. Og ang awaaw og biniyaan og guba nga mga syudad ginakutaan o ginapuy-an. Unya ang mga nasod nga nanghibilin nga nagalibot kaninyo managpakailang nga ako si Jehovah nagtukod sa mga dapit nga nangaguba ug nagtanom niya ng dapit nga biniyaan ako si Jehovah namulong niini ug magabuhat niini. Kining tanan nga mga butang nahitabo tungod kay giingon sa Dios nga mahitabo ug sa pagkatinuod makita nato sila sa atong mga mata nga mahitabo. Unsa man ang Biblia? Atong makita karon nga tinuod ang Biblia. Dili lang basta nga hinimong sinulat ang Biblia, ang bunga sa hunahuna sa usa ka tawo, dili pod hinimo sa pilosopiya o sinulat nga moral. Gipadayag sa Biblia ang kamatuoran kung unsa sila. Parihas ang dagan sa Biblia sa mga hitabo sa kasaysayan sa katawhan. Gisulat ang kasaysayang bisi sa daang tugon ug ang kasaysayang ide diha sa bag-ong tugon. Giunsa ang daan og bag-ong tugon sa pagpadayag sa mga kamatuoran mahitungod sa tibuok nga kasaysayan sa katawhan. Ang mga teksto nga nagpasabot sa nangagi mao ang kasaysayan ug kadtong nagpasabot sa umaabot mao ang mga tagna. Klaro nga nasulat kining hitabo sa Biblia sumala sa katuyuan sa Dios ug natuman ang mga kasaysayanong mga panghitabo sumala sa giingon sa Dios nga mahitabo. Busa, giunahuna pa ba ninyo nga sa lagma lang ang mga panghitabo sa kasaysayan sa katawhan? Dili gayod. Hangtod karon tingali giunahuna paghihapon ninyo nga sa lagma lang tungod kay wala kamo mahibalo. Apan karon imong makita nga kining tanang mga butangan na hitabo sumala sa detalyado nga plano sa Dios. Tingali giunahuna ninyo nga kung natuman gayod ang mga panghitabo sa kasaysayan sumala sa katuyuan sa Dios nganong gihimo niya kini nga lisod og sakit kaayo. Apan kinahanglan ninyo nga hinumduman nga tungod kini ni Satanas. Tungod kay gusto ni Satanas nga mosulay og papason ang plano sa Dios mao nga miagi ang kasaysayan nining tanan nga mga kadautan. Apan sa katapusan matuman gihapon ang plano sa Dios sumala sa iyang gisulti. Tungod niini kinahanglan nimo nga isalikway ang tanan nga walay pulos nga pagpanabot nga nagasamok sa inyong hunahuna ug sa inyong kasing-kasing ug ibutang ang inyong kumpleto nga pagsalig sa Biblia. Sa ako nang giingon, kung tan-aw nato ang kasaysayan sa katawhan gikan sa panan-aw sa Biblia, imong makita nga nahisulat na ang tanan. Ang kasaysayan sa mga katawhan nagsugod ni Adan ug ang Biblia nagsugod usab sa sugilanon ni Adan. Naghisgot ang daang tugon sa kasaysayan sa mga katawhan sa BC ug nagsugilon ang bag-ong tugon sa sugilanon sa katawhang ED. Nagsugod ang makasaysayong panahon sa ED sa pagkatawo ni Hesukristo ug kini nahisulat sa bag-ong tugon. Busa, makita ninyo nga ang Biblia, ang daang tugon ug bag-ong tugon naglangkob sa tibuok nga kasaysayan sa mga katawhan. Kini ang plano sa Dios.
Mao nga makita nato ang plano sa Dios sinasulat nga detalyado sa Biblia. Ug sa atong pagtan-aw sa kalibutan, makita sa kaugalingon natong mga mata kung giunsa pagkatuman nining maong plano. Sa pagkatinuod na sinati na nato kining maong hitabo. Bisan pa man nasayod na kamo nining tanan, kung wala pa kamo makadawat og bag-ong kinabuhi gikan sa pulong sa Biblia, kung wala pa kamo naluwas gikan sa mga pulong sa Dios nga naa sa Biblia, ang tanan ninyo nga nahibaluan sama nga wala gihapoy kapuslanan. Ang paagi aron ang imong kalag o espiritu maluwas, kini nahasulat na gihapon dinhi sa Biblia. Kung imong maamguhan o masabtan nga ang pulong sa Dios tinuod, matawo ka pag-usab. O kung maamguhan o masabtan nimo ang tinuod diha sa pulong sa Dios, madawat nimo ang balaang espiritu. Nalakip sa Biblia ang tibuok kasaysayan sa mga katawhan. Apan nasulod usab diri ang kamatuoran aron madawat sa tagsa-tagsa katawo ang bag-ong kinabuhi. Mao kini ang butang nga kinahanglan og laom nga pagpamalandong. Magduko palihog ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoo, nagapasalamat na usab kami kanimo pinagi sa imong pulong. Kaya ang imong pulong mao ang pagkaon sa among espiritu. O pinagi sa imong pulong ang among patay nga mga espiritu mahimong mabuhi pag-usab. Ginoo, nagapasalamat kami kanimo nga pinaagi sa imong pulong among natun-an ang kasaysayan sa Israel. Nga sila Ginoo imong gipili ingon nga imong katawhan, nga pinaagi sa ilang mga kinabuhi, nagahatag usab kini kanamo og mga espirituhanong mga pagtulunan. Ilabi na Ginoo ang mahitungod sa kinabuhi ni Abraham, nga si Abraham Ginoo nahimo siyang among amahan sa pagtuo, og nahimo usab kami Ginoo nga kaliwat ni Abraham pinaagi sa among pagtuo diha kanimo. Bisan pa man Ginoo mong natun-an mahitungod sa kinabuhi sa mga katawhan sa Israel, nga nagahatag usab kanamo Ginoo og mga leksyon ug mga espirituhanong mga pagtulunan, nga sama sa mga katawhan sa Israel nga misupak sa imong pulong, naka-eksperyensya sila sa grabe nga kalisod ug daghang mga problema sa ilang mga kinabuhi sa panahon nga ilang gitalikdan ikaw og ang imong mga pulong. Apan sa diha nga mibalik sila kanimo og sa pagsunod sa imong mga pulong, ilang na-eksperyensyahan na usab ang kalipay ug mga panalangin sa ilang mga kinabuhi. Ginoo, nagaampo ako kanimo, tabangi kami Ginoo, nga unta magkinabuhi kami pinaagi sa pagtuo ug tabangi kami sa among mga pagsunod ug pag-alagad kanimo, nga unta ang imong mga pulong mao gayud ang among pagasundon ug mahimong giya sa among mga kinabuhi. Nagpasalamat kami usab Ginoo sa imong pulong nga pinaagi diay sa among mga dugo napasa ang sala. Tabangi kami Ginoo sa among pagkinabuhi ug sa among pag-alagad kanimo, nga sa kanunay Ginoo kami magasunod sa imong mga pulong. Nagaampo ako kanimo Ginoo sa matag usa nga aniya karon naminaw sa imong pulong, nga pinaagi sa kinabuhi sa mga katawhan sa Israel. Nagahatag unta kini Ginoo og espirituhanong mga leksyon sa ilang mga kinabuhi. Ginoo, salamat gayud Ginoo sa imong pulong. Salamat Ginoo sa gahom sa Espiritu Santo, nga mao kini Ginoo ang magagiya ug magatultol kanamo, nga ang imong pulong Ginoo amo gayud nga masabtan ug maamguhan sa among kinabuhi. Kay kining tanan akong ginatugyan, pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.